Brad Jan Lumayag. Nag-text si Brad Jan Lumayag, ganili na to ikauban karon. O niya, naabot na si Brad nga paabot punta ni Brad Jonard kay kabalota nga si Brad Jonard mo arigid karon, no? May kauban na to kay atong gitawagan kaganina. So may pag-abot Brad o niya maayong paminaw sa tanan natong mga kaigsuonan. Na samtang ato karong hisgutan Brad Earl ang bahin sa atong gisugdan nga unsa ning Santa Claus kon si San Nicolas ang naay kuan si Brad Earl siguro ani nanay andam sa Brad Earl niya sa ulugon ni siya sa ang feast day ni San Nicolas kon Santa Claus December 6. Anya ang pahigayon na pud hapit ang ato ang pagsaulog sa Immaculate Conception. Nagipanamkon si Birhen Maria nga walay buling sa sala. Anya atong saway langan-langan ato ihatag kang Brad Earl ang microphone para sa pagtimbaya usab. Mayong buntag badto og sa tanan nato mga tigpaminaw sa taman gyud sa mabot nining signal sa DXUM FM diri sa lungsod sa Mahayag. Mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan labi pa diha dapit sa Mapas Bonifacio, Misamis Occidental. Sama sa Ibiza family labi na ni Brad Sigundino o Sister Victoriana Ibiza nga nagpuyo diha sa Lumapas Bonifacio. Yaman diha sa Esperanza sa mga Cuyos family, Bulanon family o mga Uwano family. Yaman atong mga kaigsuonan diha sa Bagong Argao, Mulawi sa Boca del Sur, atong mabtikon kayo nga mga alagad sa Eucharistia, silang Brad Susimo Dado Sali o Brad Amado Monton. Yaman skugihan sa gayo nga kapilya leader diha nga si Sister Julita Sali. O yaman ang ato sang pinakakugihan usab nga barangay captain si Honorable Elsie Banoylos ug tanang mga konsehales diha kining mga barangay kagawad sa sakop sa Bagong Argao, Mulawi sa Boca del Sur. Ingon man sa tuma kaigsuonan diha sa Bagong Ariusa, diha part sa Malili, Jubigons, daghan kay naminaw nato dinha. Yaman silang Sister Jonafe Prosia diha sa Aurora, ya Mr. and Mrs. Tony ug Eva diha sa Tiparak, Tambulig. Limota sa mga apelyido niya atong mga kauban labi pa si Brad Wilhelmino Ortilano nga kanunay usab kining maga-tune in basta nalang silang panimalay. So sa tanan na lang nga maabot nini atong Sibya niya may isang pag-abot ni Brad Junard, may buntag Brad Junard. Niya sa tanan na lang labi day part diha sa Suminot natay kugihan kayong maminaw sa dinha. Niya part sa Pagadian. Yan natay ka chat kaga BE diha sa taga Pagadian. Yan napo day sila tulumanon dinha sa kuan sa IBGT kuno kining sa kuan Agura kining merkado sa Gate 7. Matag Domingo alauna ngadto sa alas 5. Na sila'y tulumanon diha bahin sa pagtuong Katoliko usab. Niya ato day mga kaigsuonan diha sa Tambulig. Nya part sa kining Midsalip nasay kugi kayong naminaw nato dinha niya sa tanan na lang yun nga kutob sa mabot sa atong Sibya. Nya kay mao pa may pag-abot ni Brad Junard ato sang ibalik sa pagtimbaya unya ni Brad Junard ato sang ibalik sa atong regular nga anchor si Brad Toto Kamigin. Salamat kay Brad Earl sa mga pagtimbaya unya samtang mo plaster pas Brad Junard. Ato lang hangyo ato mga kaigsuonan nga pabilin mong maminaw sa tulumanon unya pakusgi ang inyong radyo ang sayo na makuha ninyo ang amo karon nga paghisgutan. Nya unahon na mo ang bahin sa bahin ni Santa Claus ung Saint Nicolas kay ready na kay ni si Brad Earl. Nya isunod na to ang siguro isunod na to unya ang bahin sa mga pitik usab, mga atake usab sa atong mga kaigsuonan nga di gina kalikayan o di sad kalikayan nga naagi hapon ta manubag. So sa giingon sa atong
atong station manager ganina nga kung mahimo dili na lang gyud magkuan nakasabot nga kadtong mga pangutana ba nga nagbalik-balik na lang dayon kanunay na natong gitubag tinuod gina nga kuan sa paminawon lahi na gid paminawon kay sa mo gud po itong mga kaigsuonan mao man ang magsig balik-balik og pangutana kay mangutana unya ini tubagon nimo dili maminaw ana nga og maayo ka nga estudyante hinahanglan nga ini human imong pangutana maminaw kita kay aron kabalutag unsay tubag og bisan pag unsaon na to og sige balik ang pangutana nato na di sad paminawon ang tubag mo nang magbalik-balik na lang gyud kay dili man maayo man lang mangutana di man kabalo di man maayo maminaw mo na atong gihangyo no kay kini ato ang tulumanon dili lang ni sa kun mahimo dili man lang ni sa Katoliko lang kun dunay konsinsero kita kana sa nga open sad anang maminaw ta mangutana ta nga dunay tumong og dunay tumong open sad ta nga mo maminaw sa tubag kay og kanang imong pangutana nga di ka maminaw inig tubag medyo makasabot ta masabtan nato na nga nahog ra nagpanglawgaw sa ato ang atulmanon so murag maunay ingon ana nya so salamat po ta ni Sir Jaime nga itabang nato ana bahina kay tinuod gyud kuan mo gyud kayo kay ug magmonitor gyud ka dili gyud maay paminawon nga bisag gitubag na sige ra gihapon og pangutana niya di kontento sa tubag pero makakontento man og dili ang atong mga kaigsuonan so mao gina atong mausad na ang ato ang bahin nga inahanglan kita nga mutubag unya brother murag ready na siguro ka brother si Brad Junard pa no wa pa ka timbaya ang tawon si Brad Junard maayong buntag mahayag ug sa tanan nga walay puas nga nagsunod nagtuki nagpaminaw ni ato ang matunon-anon kay nga programa Kolo Kabildo, programa sa Simbahang Katoliko dinhi sa lungsod sa Mahayag, San Miguel Pares. Uban kini sa ato ang kaprayan sa tibok Simbahang Katoliko. Kini nga programa giuyunan gini. Nga gikinahanglan gayud ang hatag ug katin-awan kabahin sa mga simbahan o mga doktrina sa Santa Iglesia nga labihan kayong giatake sa ato ang mga pinangga. Kinahanglan nga mudipinsa ta pinaagi sa kalumo ug pagtahod niya maayo rin ang pagpaminaw sa ato ang pinalangga kang pare din sa lungsod sa Mahayag si Father Rico Saison dinha sa Pagadian Father Rene Herrera diha sa San Jose Pagadian lang gihapon maayo ang pagpaminaw niya sa ako ang pagtahod sa to ang mayor din sa lungsod sa Mahayag ang Honorable Mayor Lorna Espina, Vice Mayor Camila T. Diaz, sa to ang mga sangguniang bayan members. Labi na ato ang numero 1 nga sangguniang bayan members sa councilor din sa lungsod sa Mahayag, Honorable Jaime Doliantes. Sir, good morning. Og sa mga Doliantes family, mayong buntag kaninyong tanan. Niya sa to ang kapitan din sa Barangay Poblasyon kang Honorable Jerry Peregrino. Og sa iya hapong mga barangay officials, maayong pagpaminaw niya sa mga Calboneros family din sa Proxais, Natingors family, Solatorio, Dilatore family, magkita tadiha Proxais kay akada nila ron dito. Kita-kita tadiha unya mga alas 9. Humanin niya to ang programa. Mayong pagpaminaw diha sa isla mga Raffles family, Mamawi family, Lobrino family, ilabi na kang Alfredo Lobrino Jr., mga Baterna family, Pumikpik, Brubo, Pilarka, mga Ibaya family. O sa tanan na lang nga walay puas na nagsunod niya to ang programa. O diya pa day sa Upper Dimorok kang Kuya Jerome Calbonero, mayong buntag o mayong pagpaminaw niya inaot unta nga magtinabagay ta mga membro sa Simbahang Katoliko. Ilabi na umanhiay ang ato ang Pangulo, si Pope Francis, karong sunod tuig. Magtinabagay ta nga pagdipinsa niya atong simbahan. Kay kita isip mga membro nini gitahasan haron kining simbahan na tabangan nato sa pagdipinsa, pagtubag sa mga kadayang atake sama ni gibuhat ni San Pablo diha sa Biblia sa buhat 19:18
nga mismo siya nagdipinsa sa mga pagtuo Kristiyanos o Katolikong Kristyanismo nga gitukod ni Ginoong Kristo. So mao lang na mayong buntag ug atangin ninyo nga mapagkaisgutan karon ako kamong ihatag ni Brad Earl Sanchez alang sa pagsugod sa muang hisgutanan karon. Brother, Daghang salamat Brad Junard, ingon man nimo Brad to. So doon na kitay mga nahang nga mga pangutana niya kay ato magid ning atimanon niya usa sa mga last gyud o isa sa mga pangutana nga na kuan nahang niadtong niaging Sabado mo ning may tungod ni Santa Claus ngano man kunong starring man permi panahon sa Disyembre. So nindot nga pangutana aron ato sang mahibaw-an nga unsa may kalabutan ni Santa Claus nga nganong may starring man permi panahon gyud sa pag-celebrate nining pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Sa kinatibuk-an yun nga kining kasaulugan sa simbahan may tungod sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang sentro gyud sa kasaulugan mao gyud ang pagkatao ni Ginoong Kristo. Niya dapat ang ibutang gyud sa atong mga balay mao gyud nang bilin. Nga sa Ginoong Kristo nga iyang inahan nga si Birhen Maria o si San Jose nga silbing mo'y gihimo nga instrumento nga amahan ni Ginoong Kristo. Sa dihang si Birhen Maria nagmabdos pa ni Ginoong Kristo ug hangtod nga kini gipanganak. So mao gid ta nay pinaka sentro apan tungod usab sa mga dili kalikayan nga nakita ni ining panahon nga diin dili kalikayan nga maghimo gid tag mga decorations. Mo nang naang makakita na ganita og mga lights magkidlap-kidlap o kaha bisan unsa nga mga dayan-dayan panahon sa Pasko. Makaingon dayon ta nga nana ang diwa sa Pasko. So, ura na og atog yung makita pinagi lang sa mga simbolo, pinagi sa mga decorations nga nagpadong na usab kita sa kasaulugan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Sa Pasko, mao gyud ang sentro nato ang pagkatao gyud ni Ginoong Kristo. Nga mo nay gisaulog kay kung wala pas Ginoong Kristo, wa ta makabaton og kaluwasan. Naglabaw sa tanan, wa sad batukod ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Unya unsa may papel ni Santa Claus? Unang-una nga ato yung duki-dukion ug kinsa man ni si Santa Claus. So kini si gitawag nilang Santa Claus, ang original gyud ani mao gyud si Saint Nicholas. Ya unsa man ni si Saint Nicholas usa kini siya ka santos diha sa mga 4th century, usa ka Greek Christian bishop sa Mera. Unya kini niya siya usa ka probinsya kining Mera. Part ni sa Lycia, gadiin usa ka probinsya sa Byzantine Anatolia. Nya karon gitawag nig Turkey. Atong nailhan ni karong panahon nga naila nga Turkey. Kining si Saint Nicholas usa ni ka famous. Nga naila ni nga famous unya do na siya generous gift to the poor, giving. Matud pa sa iyang panahon nga iya yung gihatagan og labaw nga pagtagad ang mga kabus. Unya bisag dili lang Pasko manghihatagon ni si Saint Nicholas. So panahon sa Pasko ato magyud nang masinati ang pagpanghatagay gani na exchanging gifts sa nagkalaing mga party sa atong kalibutan o kaha mga selebrasyon sa nagkalaing mga departments labi pa sa gobyerno, ma-private man o ma-public. Dili gid kalikayan na naa gid ang Christmas party nya, Christmas gift giving, exchanging gifts. Unya may natong timan-an nga ang sentro niya na kung ato ganing apel si Santa Claus, ang ato yung isentro mao gyud ang iyahag yung mga maayong mga diwa natong panahon na. Sa panahon niya samtang dinhi pa siya sa kalibutan sa 4th century Anno Domini. Si Santa Claus o si Saint Nicholas nga naila sa kadaghanan nga Santa Claus nga mao say gikuhaan og mga symbolical panahon sa Pasko nga ang iyang pagkamanggitagon mao gyud anay ato yung lantawon dili lang kay sa iyaha lang figura. Although kanang figura niya ang uban gipun-an naman na art part kana sa art sa ato ang kultura nga bisan lang bisan dili lang diri sa Pilipinas bisan ahang dapita part kana sa art ang kalag yung lawas nun nga ilang ipakita nga si Santa Claus nga puti og kining bungot niya
Naapoy labihan tambukan niya nga ang simbolo niya na mausad ng pagka-puno niya sa pagka-manggiluyon, pagka-mangyatagon. Ngayon sa may mga grasya ngayang nadawat, iyagig ning ipambit ngadto sa mga kabos, labi na ang mga kabataan. So muna ang sentro sa ang kinauyukan nga bahin ni Saint Nicholas nga naila nga Santa Claus. Although kining niyang pulo nga Santa Claus dili man ni agyud mo tinuod yun nga kuan ura na kuan lang ni ura bag nataligamaan lang pero mao mo'y naandan nya naila siya niya na so hangtod karon gipauyangtan but actually ang kining niya si Santa Claus mao gyud si Saint Nicholas nga may nahimong father of Christmas nga namang nahimo man siyang father of Christmas tungod sa iyang pagkamanggihatagon niyang sentros kasulugan mo ng pagkamanggihatagon labaw sa tanan. Ang atong Ginoong Kristo nagpakatao, usa kana kadakong gasa nga gihatag kanatong tanan, dili lang natong mga Kristiyano, kundi kitang tanan nga nagpuyo nining kalibutana. Usa kadakong gasa ang gihatag si Ginoo nga iyang bugtong anak gipada dinhi sa kalibutan. Unya pinaagi ni Birhen Maria, gipaagi gyud sa nature gyud kon kinaiya sa usa ka tawo nga magsabak siyam ka bulan o sa dihang natawo siya muna niya nga ang mga hari usab ang manggialamon ning duaw kaniya nagdao usab og mga regalo. So ang labing sentro mao gyud ang pagkamanghiyatagon. Nga labaw sa tanan lagi atong timan-an nga ang Dios mismo mo'y unang mihatag kanatong gasa mo nang pagpakatao unya sumpay na ng pagpakatao mo nang pagtubos kanato sa naguba nga relasyon tali sa Dios ug sa tao mo nang gibalik pagdugtong pinagi sa pagdupa ni Ginoong Kristo didto sa cross. So mo nang na ang sentro sa atong kasaulugan unya si Saint Nicholas tungod sa iyang pagkamanggihatagon mao nang naa unya kining Pasko gyud mao ning pagkamanggihatagon labaw sa tanan kanang kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoo dili gid na nato malimtan labi pa ang mga grasyang makasantos nga mudangat kanato sa tagsa-tagsa mao man na unya si Saint Nicholas isip matuod nga Kristiyano nga iya yung gihimo ang mga maayo nga sa ilang kultura panahon sa 4th century dili gid nila kalimtan pod si Saint Nicholas og hangtod karon tungod sa iyang pagka maayo gyud pagka magyatagon labi na sa mga kabos unya mo nang naa gyud ang kultura sab nga kanabitawng kaning medyas nga ihangir. Ang sinugdan gyud na mao nga si Saint Nicholas iyahang isorpresa ang mga batang kabus nga nangatulog in town niya diha lang sa kadalanan na mga pobre kayo way mga gidikanan diha lang sa kadalanan dili na niya hilabtan moagi siya nya isurprise gyud niya nga butangan og sinsilyo sa ilang panahon nga aron ang mga bata inigmata doon nagyoy kuan makita nya labaw tanan mga pagkaon nga iyang ibutang. Iya kining gibuhat sa tago nga pamaagi nga kung mahimo way nakakita bisan usa aron pag-surprise sa mga bata aron usab nga mga bata makadaig sa Ginoo sa dihang inigmata nila dunay pagkaon sa ilahang uluhan nga nakita nila inigmata nila. So mo na ang gihimo ni Saint Nicholas tungod sa iyang pagka-unique gyud. Nga isip Kristiyano, isip sumusunod sa gibilin nga mga kalagdaan sa atong Ginoong Kristo nahimo ni Saint Nicholas sa iyang panahon. Unya sa iyang panahon siya mo'y pinaka nga nailagyod sa pagka kadabang manggihatagon labi pa ngadto sa mga kabos. Sumuna na nga party si Santa Claus sa kasaulugan. Ang atong balikon nga ang sentro gyud sa Pasko mao gyud ang pagkatao ni Ginoong Kristo. Unya kanang mga Christmas tree diha unsa pa na diha part lang kana sa kasaulugan isip art artistic beauty panahon sa season of Christmas nga labaw sa tanan ang importante mao gyud kanang bilin aron atong mahinumduman nga ang sentros kasaulugan mao gyud ang pagkatao ni Ginoong Kristo. So basig dunay ikadugang si Brad Junard o ka si Brad Tuto atong ibalik ni Brad Junard may tungod ni Saint Nicholas nga naila nga Santa Claus atong ihatag ni Brad Junard. Bueno, ako mo puno lang ko gamay atong kang Brad Earl at bahin saysay aning istorya sa Santa Claus nga si Santa Claus akong utrohon mao ni si Saint Nicholas nga naila siya sa ngalan nga Santa Claus nya
Nataw ni siya dito sa Patara, sa Asia Minor, sa 4th century. Niya, usa siya ka obispo sa Mera, sa Turkey. Niya, grabe kay ni siya ka mahigugmaon sa mga pobre nga tao, mga kabus. Niya, kini magungalan nga Santa Claus, kualan ni siya, gimugna ni atong 19th century sa mga Dutch Protestant. Yeah. Niya, bisan gani kato mga protestante kani adto nagtahod man niini. Na-recognize tungod sa iyahang pagkamanggiloyon sa mga pobre o pagkamanggihatagon. Mao na nga bisan ang mga American writers nagrespeto nini kaniya. Nya si Santa Claus mao gyud ang tinuod nga kahulugan diha sa Saint Nicholas diha sa Pasko. Tungod siyang gugma pagkamayuhon sa mga pobre o sa mga pobre sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang iyahang feast nini December 6 nya namatay ni siya ni adtong 350. Mao na nga sa dinhi sa Pasko mao na si Saint Nicholas nga gi-contract lang sa Dutch Protestants sa adtong 19th century nga Santa Claus, pero mao na si Saint Nicholas. Na nga tungod sa iyang pagkamanggihatagon, tungod sa iyang pagkamanggiloyon sa mga pobre o mga kabus, nahimo siyang sentro diha sa Pasko. Isip sulundon nga kitang mga katawhan dinhi sa kalibutan mo susama unta sa iya nga mahigugma kita sa mga kabus. Unya magmanggiloyon kita, magmanggihatagon kita. Kay diha sa pagpanghatag, diha nato makat-on ang paghigugma. That in giving, we learn to love. Mao na ang mensahe ni Saint Nicholas o Santa Claus. Kay giingon man na diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo, kapitulo 13 bersikulo 7, nga ato ang sundugon, ang ato ang mga pangulo kaniadto. O ato ang sudungon ang ilang binuhatan o ato ang sunon. Mao na si Saint Nicholas isip ato ang mga pangulo o obispo, giisip man nga pangulo diha sa Biblia. Nga mao na ang tinuod nga kahulugan sa Santa Claus galing lang kay ang ato ang mga pinangga pagkangan nga Santa Claus murag allergy. Mao na si Saint Nicholas usa ka balaan nga tao, usa sa mga gikanonay sa simbahang Katoliko nga tungod sa iyang pagkinabuhi diha sa pagkamanggihatagon, diha sa pagsunod ni Kristo. Kay niingon man nato ang Ginoo diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, pagbalaan kamo ingon nga ako balaan. Mao ni si Saint Nicholas, usa ka balaan nga tao nga mao ang ato ang sundugon dinhi panahon sa Pasko, ang pagkamanggihatagon o makigugmaon sa mga kabus. Brad to. So di na lang ko musumpay anak Brad Junard, Brad kay perti naman tong klaruhan, no? Kanya atong isunod ang bahin sa Immaculate Conception nga topic. Unsa ning Immaculate Conception atong atong pahibaluon ang atong mga kaigsuonan nga kanang Immaculate Conception dili si Kristo mo gipanamkon diha, si Birhen Maria mo gipanamkon nga walay buling sa sala. Mahitabo na sa December 8 mo na nga gimunang iphon gikan sa December 8 baingon na sa September 8 mao nang siyam niya ka bulan nga insakto gyud nga mao na pag katao ni Birhen Maria kanang walay buling sa sala. Daghang kay mga objection niya ako lang mong introhan kay patiwasan ako nilang Brad Junard nga moingon ning atong ubang mga kaigsuonan nga kani si Maria matud pa nila nga makasasala og gani daghag anak. Unya wala tong tan-awon ang basihanan gud nila mo nang nasa Roma 5:12 no nga ang tanang tao nakasala. Yang bayad sa sala mo nang kamatayon. Roma 6:23. Una nga mayroon din sila nga kay tao man si Maria, so di siya kalikay nga doon na siya sala. Dakon mao nang prinsipyo ang atong gamiton mga kaigsuonan. Di man na nato nga ang atong Ginoong Hesukristo dili lang kay Dios o tinuod usab siya nga tao. Dakon mangutana ta nga ang tanan na balanggighang tao makasasala nan
wala nimo ma-exempted si Kristo anang bahina. Subutan ka na nga matud pang San Pedro sa 1 Pedro 2:22 si Kristo wala gayoy bakak o limbong nga migawas sa iyahang baba. Subot pasabot nga si Kristo wa gayud siya'y sala. O kung doon ay exempted sama ni Kristo. So dili kalikayan nga si Birhen Maria nahimo sa ma-exempted usab. Niya nang gitawag og sala. Bisan nang gitawag natog original sin ng sala nga panulundon. Wa gihapon si Birhen Maria ni ana. Nga naman, kung natong tan-ahon ang Kaalam 1:4 matud pa diha ang kaalam dili mo puyo niya ng kalag nga naulipon sa sala. O gatong timan-an nga si Birhen Maria mao ang gipuy-an ni Hesukristo sud sa 9 ka bulan. Og kay ang kaalam nga gisgutan mao man si Hesukristo nasa 1 Korinto 1:24 matud pang San Pablo, si Kristo maong gahom ug ang kaalam sa Dios. Therefore, kay si Kristo nga maong kaalam di man mo puyo sa kalag nga mahugaw. Nan si Birhen Maria dili usab hugaw, wa usab siya buling. Mao na nga wa masayop ang simbahang Katoliko ni anang maong pagtulon ana tungod kay kun atong tan-awon nga ang simbahang Katoliko gigiyahan sa Espiritu Santo. Tungod kay bisan pagbaliko nimo ang kasaysayan, way laing simbahan nga didto ang Espiritu Santo mikonsad sa mga apostoles o gubana si Birhen Maria. Mao na nga kun manudlo ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, dili gayud kana masayop tungod kay giubanan man sa Espiritu Santo. Og timan ana to nga ang atong Ginoo kay dili man siya mopuyo og kalag nga mahugaw. So klaro nga dili walay sala si Birhen Maria. Kon atong tanahon nahimo gani si Birhen Maria nga mao'y bag-o nga iba, mao nang gibali ng iba, mao na nang abi. Og mabasa ba ng abi? Mabasa na sa kinatsila nga Biblia. Og si Brad Jonard ani andam mo basa unya dapit. Abi kanang abi, no? O mabasa na sa Biblia. So, ato kaning ipapadayon kang Brad Earl. Kato ako introduction na to. Nya si Brad Earl mo sunod na tiwasan pod ni Brad Jonard. Yago na may mga pangutana lang ninyo. Pero laruhon na to na nga nangutana mo inanglan nga maminaw sad mo tubag aron di mabalik-balik ang tubag. Di sad mabalik-balik ang pangutana. Brad Earl, salamat kayo, Bradto. Niya, maayong pagpaminaw sa last 4 digits nga cell number 1245 nga nakahatag sa mga mensahe nga makapahimuot yun nga mensahe. So, mayong buntag sa tagiya sa cell number nga last 4 digits nga 1245. Mayong pagpaminaw ni mo din ha. So, may tungod sa bahin ni Birhen Maria nga diin ang simbahan mihatag yung dakong pasidungog niya kumo inahan ni Ginoong Kristo. Nya maingon nga babay ang gipasiuna sa pagkahulog sa tao diha sa pagluwa sa tao, babay usab ang gipasiuna sa Dios didto sa paraiso ang Dios nga nahimong namulong. Atong mabasa sa Genesis 3:15 nga ihatag ko ang panag-away taliwala kanimo. Nya kining kanimo mo ni ang yawa. Og sa babae, og taliwala sa imong kaliwat, og sa kaliwat niadto pa niya. Mo'y mudugmok sa imong ulo, og ikaw niya magpahipi sa iyang kiting. So muna niya itong mabasa sa Genesis 3:15. Nya kining maong babae, mao si Birhen Maria, kansang binhi, mao si Ginoong Kristo nga mao'y mubuntog sa yawa. O giingon sa Dios nga iyang pagahigayon ang panag-away tali sa babae og sa bitin. Busa dili mahitabo nga si Maria mailawom sa gahom sa yawa. So ang Genesis 3:15 nag-explicar na daan nga
nahulog ang katawhan pinagi sa usa ka babae pagpakasala, unya dunay laing babae nga gipuli nga maos Birhen Maria. Nga diin ang kaliwat niya mao ning iyang kaliwat ni Birhen Maria, unya duna siya'y anak nga mao'y modugmok sa ulo sa yawa nga maos Ginoong Kristo ang iyang bugtong anak. Unya atong mabasa sa Galacia 4:4 nga gipadala sa Dios ang iyang anak, mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan nga mao na as Ginoong Kristo. Unya ang anghel nga si Gabriel mingon maghimaya ka puno ka sa grasya, ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa tanang kababayen-an. Mao na sa atong mabasa sa San Lucas 1:28, mao nga ang simbahan ilabi pa sa pangadjion nga maghimaya ka Maria. Kanunay ginatong gidayeg si Birhen Maria, isip mao'y inahan sa atong Ginoong Kristo. Unya kining modayeg ni Maria mo ni ang kaliwat sa babae nga ni Birhen Maria. Unya kining nakigbatok ni Birhen Maria mo ning kaaway usab kaliwat sa kaaway nga mao ang yawa. So manang naa nya si Anghel Gabriel matud pa niya manindot nga ang kining pagtawag ni Anghel Gabriel usa ka manindot nga pulo nga diin bulahan ka. Gani si Anghel Gabriel labaw kayo kaysa mga tao. So kung mihimaya man gani si Anghel Gabriel unsa pa ka kitang mga tao. Ya ang tanang mga kining inta kaliwatan muday ni Birhen Maria. So mo nang naa. Unya kini si Birhen Maria isip dunay papel usab sa simbahan. Mo na nga ang tanan nga mga Katoliko muday gayud kaniya. Unya ang giingon nga ang tanang nakasala kadtong giingon ni Brad Tuto kaganiha, walay usa nga matarong manang atong mabasa, gitawag kini og balaod general o balaod sa kinatibuk-an. Og sa matag balaod general doon na gayoy pipila nga mahigawas sa sala. Mo ni si Birhen Maria. Unya ang Dios may naghimos balaod para doon na kitay giya. So ang Dios usab doon ay gahom nining tanan sa pag-exempt. Mo na nang si Santa Maria gipahigawas sa Dios gikan niini tungod sa dakong katarungan nga siya gipili aron mahimong inahan sa bugtong anak sa Dios nga magpakatao aron pagtubos kanato. Nya tungod diini si Santa Maria adunay suod nga kadugtungan sa Dios nga mas labaw sa bisan unsang binuhat ug busa siya nakadawat usab sa naghingapin nga grasya nga labaw kay sa dawat usab ni bisan kinsa. So si Santa Maria gipahigawas mo na ang mingon nga dun kitang tanan nakasala, pero si Birhen Maria exempted niya na. Nga naman tungod kay si Birhen Maria gipagawas, mao kini ang gitawag og redemptibo o kining gitawag og redemption restaurativa nga usa sa giingon ni San Pablo apan salamat sa Dios nga kamo naulipon kaniadto sa sala og naulipon nakaron sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo, gilawas kamo gikan sa sala og nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ato na mabasa sa Roma 6:17-18. So si Birhen Maria tungod kay anha niya ibutang ang atong Ginoong Kristo, siya mo isudlanan sa bag-ong kasabutan nga maos Ginoong Kristo, natural do nagyoy harmony nga ang sudlanan kinang limpyo kay ang tubig nga limpyo isulod dili makontaminado. So ingon na ang papel ni Birhen Maria. Unya sa pagsanong ni Birhen Maria nga ningon siyang mahimong inahan sa manunubos nga iya kining gidawat mo'y nag-abli sa iyang kasing-kasing sa labing dako nga gugma nga gitahan usab niya sa iyang kaugalingon sa labing bugat nga mga pag-antos kay dili lalim nang magsabak ka nga walay mangako nga tungod kay Ginoong Kristo gisabak ni Birhen Maria nga lalang sa Espiritu Santo unya sa ilang panahon labihang paita kaayo o labihang ulawa nga usa ka babae magbabdos nga way lalaki nga moangkon walay bana. So maning niya nga pait kayo sa panahon nila ang pagdawat ni Birhen Maria nga sayon-sayonon lang nga usa ka anghel miadto kaniya unya mo na nga usa ka bata si Birhen Maria manamkon nya manganak ug usa ka laking batang lalaki, so dili lalim sa iyang panahon. So manang nga si Birhen Maria dako kay papel sa simbahan labaw sa tanan sa kaluwasan
Yalabaw sa tanan usab kini niag yung giula ni Ginoong Kristo dito sa krus nga dugo gikan kini nga material nga dugo og lawas ni Ginoong Kristo gikan ni Birhen Maria. Nga mao'y giula ngadto sa ibabaw sa krus aron kitang tanan mga luwas. So ingon na ang dakong papel ni Birhen Maria. Si Santa Maria pahigawas na daan nga mga nang atong giingon nga redemption restaurativa nga gisalo ng daan wa pagani malunang kasalanan apan gisalo ng daan tungod kay ang manunubos nga pagkatao anha man kaniya muagi og siya nahimong sudlanan nga kanang isulod mao ang limpyo kay nga tubig nga mao sa Ginoong Kristo aron dunay harmony nga ang sudlanan limpyo kay ang isulod limpyo usab og mao kana nahitabo ni Birhen Maria nga gipanamkon siya nga walay buling sa sala nga panulundon pinagis pagsabak kaniya ni Santa Ana nga mo'y iyahang gidikanan. So atong ihatag ni Brad Junard alang sa pagpuno mahitungod niining kang Birhen Maria. Bueno, kining doktrina sa Immaculada Concepcion mugna kini ni adtong December 8 1854 niadtong ikawalo sa Disyembre 2 1854 si Papa Pius IX sa iyahang papal bull nga naguluhan ineffibilis dili matugkad buti pasabot ineffibilis nagpahayag nga ang pinakabalaan Birheng Maria sa unang yugto sa iyang pagkasamkon diha sa talagsaong gasas sa grasya o pribilehiyo gikan sa makagagahom sa nga Dios diha sa pagtagad sa mga merito ni Jesucristo ang manluluwas sa tanang katawhan nagtipig kaniya gikan sa tanang kahugawan sa salang panulundon niya ang salang panulundon mao nga tanang katawhan nawad-an sa grasya sa pagkabalaan o sanctifying grace isip resulta sa sala nga nahimo ni Adan niya na sa Catechism of the Catholic Church numero 416 by his sin Adam as the first man lost the original holiness and justice he had received from God, not only for himself, but for all human beings. Nga gideclare gid sa simbahan nga the most holy Virgin Mary was in first moment of her conception by unique gift of grace and privilege of Almighty God in view of the merits of Jesus Christ, the Redeemer of mankind, preserved free from all stain of original sin. Sa ako ang gibinisay kagniha. Ni atoan ning tagaan og katinawan kay ang atoa mga pinangga mukutlo sab og Biblia. Nga moingon sila kung si Birhen Maria gitaytulan nag full of grace, wa siya sala gyud. Unya kay si Saint Stephen na full of grace man pod. Buot ba ipasabot sa Biblia nga si Saint Stephen o si sa Santo Esteban wala usay sala. Naama na sa Buhat kapitulo 6 bersikulo 8 nga si Esteban full of grace. Unya si Birhen Maria sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 full of grace man sad. Munsaon man kana nato no? Unya ato aning tagaa katinawan kay mahimo ning nganong si Birhen Maria ra may gideclare sa simbahan Katoliko immaculately conceived niya si Esteban wala man nga pareha man sila full of grace. Bueno, kung adto ta sa original nga pinulungan diha sa Biblia sa Grego kaysa English man na siya nga translation nga pareha sila full of grace. Ang sa Greek nga pinulungan sa San Lucas kapitulo 1 28 nagkanayon kay exulton pros oten ipen chaire ket charitomine mao na ang kang Birhen Maria ang iyahang pagka full of grace sa Greek ket charitomine hu kerios metaso eurogimine se en gainasin nga sa in English pa and having to come to her he said greetings favored with grace the Lord is with you blessed are you among women nya kanang gitawag favored with grace o full of grace sa Greek na ketcha retomine full of grace title na de Birhen Maria diha sa Greek sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 iyahang pagka full of grace ketcha retomine
Unya kang Saint Stephen sa Buhat Kapitulo 6 bersikulo 8 nagkanayon sa Greek, Stephanos de Pleres Charitos. Ang pagka full of grace ni Stephen, Saint Stephen, Pleres Charitos, full of grace. Kang Birhen Maria ket Charitomene. Morning kang Saint Stephen. Stephanos de Pleres Charitos kay Dynamios epuye tirata kay Simia Megala ento lao. Nga sa in English pa, Stephen, moreover full of grace. Sa Greek, Pleres Charitos. And power did wonders and signs great among people. Sa ito pa diya sa original na Biblia, ang pagka-full of grace ni Birhen Maria kay Charitomene. Ang pagka-full of grace ni Saint Stephen, Pleres Charitos. O niya kanang kay Charitomene, diya sa regla sa grammar sa English, gitawag na siya perfect passive participle o kitsa retomene. Nga bot pasabot nga si Virgin Mary has been full of grace. Perfect passive participle nga diha saya ang pagkapuno sa grasya dili lang dihaan ang panahona kundi sukad pa sa plano sa Dios sa siya ipakatao. Kitsa retomene. Onya kanang Pleres Charitos full of grace ni San Esteban. Lahi na siya nga meaning diha sa Greek kay Pleres Charitos. Buot ipasabot nga nianang panahon na maupay pagkapuno ni Spirit ni Saint Stephen sa grasya. Dili pareha ni Birhen Maria nga gi-prevent ng daan. She has been full of grace. So sukad pa sa plano sa Dios nga siya ipakatao, puno na siya sa grasya. Dili pareha sa kang San Esteban nga niadtong panahon na lang. Diha sa Buhat Kapitulo 6 bersikulo 8 sa iyang pagsugod. Pagsugod sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios, nianang yugtua siya puno sa grasya. Si Birhen Maria sa iyang gikan pa lang sa plano sa Dios sa iyang pagkatao, puno na siyang grasya daan. Mo na gitawag og preventive restaurativa. Kay kita kuan man ta redemptive nga restaurativa. Mo na nga naay kalainan ang pagka full of grace ni Birhen Maria sa San Lucas Kapitulo 1 bersikulo 28 nga kitcharitomene og kang San Esteban diha sa Buhat 6:8 nga Pleres Charitos. So mao na ang kalainan nya. Ang pagka immaculate gyud ni Birhen Maria naam na sa Biblia, naa sa Kaalam Kapitulo 1 bersikulo 4 nga dili mo puyo ang Dios diha sa taong mahugaw. Unya si unang Korinto Kapitulo 1 bersikulo 24, si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Unya sa Hebreo Kapitulo 7 bersikulo 26, si Kristo walay sala. Unya kanang pagka imakulada ni Birhen Maria tungod kana sa merito ni Ginoong si Kristo diha kaniya. Mao kana ang pagpasabot diha sa Immaculada Conception o pagka-Immaculate Conception ni Birhen Maria. Nga pagsabak pa lang ni Santa Ana ni Birhen Maria, wala ni siya'y salangdaan. Even the original sin. Niya matod pa sa Catechism of the Catholic Church numero 490. To become the mother of the Savior, Mary was enriched by God with gifts appropriate to such a rule. The angel Gabriel at the moment of the Annunciation salutes her as full of grace. In fact, in order for Mary to be able to give the free assent of her faith to the announcement of her vocation, it was necessary that she be wholly born by God's grace. So, doktrina gina sa simbahan nga si Birhen Maria immaculately conceived. Brado, Salamat kayo, Brad Junard, sa nindot kayo nga pagpasabot. Anya, ang klarohon na to diha nga duha manggod ka kaliwatan lang. Subaliko na to, dunay duha lamang ka kaliwatan. Adi gipunta ka pugos og adto gislas pikas nga kaliwatan. Di magita mamugos ana. So duha ka kaliwatan matud pas Genesis 3:15 nya kanang babaeng hisgutan diha
mao kanay ang buot pasabot niya na Mga anak. official title. Official title sa babae nga mahimong kaaway, mahimong kaaway sa bitin tungod sa iyahang anak nga mao si Hesukristo. Nga nga sa Juan 2:4 gitawag ni Kristo si Birhen Maria og babae. Nya lainon man pagsabot sa uban kay wala lagi sila magisterium. So muna nga kanang babae diha moingom na sila nga wa gani tahura nya kita nano itahod-tahod. Nya wa sila kabantay nga sa San Juan 2:4 gitawag si Birhen Maria og babae. Nya sa Genesis 3:15 ang Diyos Amahan mismo mingon ibutang ko ang panag-away kanimo babae og sa bitin, kaliwat sa babae ug kaliwat sa bitin. Muna nga kana ding babae gisgutan diha dili na sabton nga wa na lang gitahod ang atong Ginoo. Tuod kay ang atong Ginoo nga nanugo, tong Ginoo nga usa sa iyahang pinaka importante kaayo kana maging tahuro nato ang atong inahan o gamahan. Nya siya na hinuong nanudlo unsaon na to pagtuo kon siyang nanudlo wa nanoon siya tahod. So na nga kana ding babaeng gihisgutan diha sa Genesis 3:15 nagpasabot na nga kaning bayhana mo'y opisyal nga mahimong kontra sa bitin. Mahimong kontra sa bitin o sa kaliwat ni ini. Mao na nga klaro kay nang sa Lucas 1:48 giingon ni Birhen Maria nga mingon siya og tanang kaliwatan. Unsang kaliwatan na? Kaliwatan ni Birhen Maria. Kaliwatan ni Birhen Maria nga mao'y opisyal nga kaaway sa bitin. Magtawag kanakog bulahan. So kana lang mao'y atong ikadugang nga atong ilhanan nga inay nga atong tahuron ang babae. Makakita kag tawo nga gawas nga wa tahuras Birhen Maria gisige pahinuog saway. So kana kaliwat na sa bitin o kaliwat na sa kontra sa babae nga maos Birhen Maria o nga ang kaliwat ni Birhen Maria mao ang kaliwat usab sa yawa nga mao ang bitin. So mao na og magpili na ta ang duha. Nasa ta sunod. Total ang simbahang Katoliko wa gid mamugos. Og asa mo dapit sunod. So tanawa ninyo lingi-lingian ninyo inyong mga pagtulunan. Brad Salamat kayo, Bradto. Nya, dunay pangutana diri, Bradto. Matod pa, nagpabilin ba di ay nga birhen si Maria? Human nga manganak? Nanganak? Kanus aman siya nabirhen sa dihang nanganak o sa wala pa nanganak? Salamat. So, matod pas pangutana, kanus aman kuno na himong birhen si Birhen Maria? Sa diha ba kunong nanganak na siya o sa wala pa? Well, ang dogma sa Iglesia Katolika, naghisgot ni Birhen Maria nga nagpabiling birhen bisan human na siyang nanganak og hangtod karon. Ya, unsa may dako gyud nga katarungan niya na nga kung si Ginoong Kristo atong mabasa sa San Juan 20:19 ngadto 20 nga taliwala sa mga apostoles kung si Ginoong Kristo mitungal kalit sa ilang taliwala nga wala gyud mabungkag ang parte sa mga kwarto o kaha kining struktura nga ilang gitiguman wa gyud gamay nga nabungkag ug gani atong mabasa diha sa San Juan 20:19 ngadto 20 nga gitrangkahan og ayo gisirhan jud ayo ang lawak nga ilang gitiguman. Unya kalit lang mitunga sa Ginoong Kristo nga wa gyud maunsa ang pultahan. Og ingunana gani ang pagkalit og tunga ni Ginoong Kristo taliwala sa mga apostoles unsa nakaha ang pagsud o gawa sa humok kayo nga tiyan ni Birhen Maria. So ingunana ang dako kayo gyud nga papel o ka argumento ngano si Birhen Maria nagpabiling birhen bisan siyang gisabak hangtod nga gipanganak nagpabilin siyang birhen tungod kay gahom kana sa Dios ang gigamit niya na. Unya, why si bisan kinsa nga maka-alkontra kung gahom sa Dios mo'y gamiton. Kahimduman nga ang kaalam sa Dios nas kaalam 1:4 ang kaalam sa Dios dili mo puyo sa kalag nga makasasala o kahugaw. Unya, si Kristo mani ang kaalam sa Dios mo nga mipuyo ni Birhen Maria
Ato kadang mabasa sa 1 Corinto 1:24 nga si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Unya si Birhen Maria puno kaayo sa panalangin. Nya ato na mabasa sa Lucas 1:28 nga puno kaayo sa panalangin si Maria gikan sa Dios. So kanang naang pamaagi nga gahom nga gigamit sa atong Dios nga si Birhen Maria nagpabilin. Usa kana kadakong dungog aron nang iyang kaugalingon dili mabulingan. So man naa nga kung si Kristo mitunga taliwala sa tigom sa mga apostoles dihang sirado kayo wa gyud maunsa ang pultahan og bisan asang dapita sa parte sa kwarto nga ilang gitiguman kung kalit nga misud si Ginoong Kristo nga wa maunsa ang palibot unsa naka ang pagsulod og gawas sa tiyan ni Birhen Maria ni Ginoong Kristo sumo nang naa nga nagpabilin siyang birhen hangtod nga gipanganak kay gani ato nang padugangan ni Brad Junard nga naa kana sa Isaiah sa dihang hantod nga nanganak na siya. Ang construction sa sentence diha sa Biblia atong mabasa nga wa usba ang birhen nanganak. So ang birhen nanganak. So ato nang padugangan unya ni Brad Junard. Unya mahitungod ni kini laging pagtahod sa inahan si Birhen Maria giilag yod nga inahan sa Santa Iglesia. O gani sa dihang gilansang si Ginoong Kristo sa krus sawa pa siya mamatay si Birhen Maria gitugyan man ni Ginoong Kristo ngadto ni San Juan. Unya si San Juan nahimong representative sa tanang katawhan. Nga diin si Birhen Maria maoy inahan sa tanang kaliwatan. Nga si San Juan maoy gitugyanan. Nya mo nang argumento nila kung doon na pa mga igsuon si Ginoong Kristo, naasa man ang mga igsuon ni Ginoong Kristo nganong didto man ni San Juan gihatag si Birhen Maria gitugyan kung sa ato pang panahon karon kanang medyo si Ginoong Kristo na namilit nya sawa pa siya mamatay na namilit siya nya iyahang gitugyan si Birhen Maria ngadto ni San Juan nya iyahang hinigugma og suod sab kaayo nga higala. So muna na nga dunay mga pagsupak nga matud pa si Birhen Maria daghan usab kunog anak nya mo nang naa nya kung ato nang duki-dukion mayong pagka labi pa sa kadabang wa gyoy bias nga pagduki-duki kining gila nga ilang giingon nga mga igsuon ni Ginoong Kristo kung ato nang duki-dukion pareha nig edad ni Ginoong Kristo halos. So urag nahitabo nga sa usa ka tuig katulo og kaduha ng anak sa Birhen Maria kay kung ato ning lantawon ang ilang edad po pareho ra ni Ginoong Kristo nga mo nang naa nga basin sa ilang kung atong computon ato yung lantawon ang ilahag yung mga edad panahon ni Ginoong Kristo siguro si Birhen Maria nanganak og katulo kaduha sa usa ka tuig kay kung atong tanawon lang edad po pareho. So ila lamang kana tungod lang kay makabasa sila nga si Birhen Maria daghag mga dunay mga igsuon ila naman dayong ingnon nga igsuon sa unod but actually sa ilang kultura ang mga parinti o mga higala nganla nilang igsuon o gani sa atong panahon karon pananglitan igsuon sa pagtuo nganla man atong igsuon. So mo nang naa unya atong balikon nga si Birhen Maria pinili ng daan sa nanganak kaniya. Asam na mabasa na sa awit size 9 nga gipili na siyang daan. Nga ato sa nang mabasa sa Roma 8:29 ngadto sa 30. Unya ang walay laing anak nga naastag na nga atong mabasa sa Ezekiel 44:2 o giingnan ako sa Ginoo magpabiling tinakupan kining ganghaana dili kini ablihan og walay pasudlon niini kay ako ang Ginoo ang Dios ang Israel misulod man niini. Nya kining Ezekiel 44:2 sumapa sa mga biblical scholars both Catholic and Protestants ay lang gipasabot mao gayud ang tagwangkan ni Birhen Maria. So atong ihatag ni Brad Junard alang usab sa iyahang dugang tubag nining maong pangutana nga kanus-a man kuno na birhen si Birhen Maria sa diha ba kunong nanganak na o sa wala pa Brad Junard? Ang iyahang pagka-birhen ang birhen diya nga pinulungan dili na nga buot pasabot nato nga kanang birhen nga sa ilahang unahuna sa medical term pero ang iyahang pagka-birhen sabi ni Sepa na putli nga buot ipasabot wala gid siya miagi og pakighilawas mo na ang gitawag diha birhen mo na nga mao tingini ang buot niya nga kay sa medical term nga matud pa ni Brad Earl once nga manganak na
So na-lose na gyud ang iyang virginity niya. Pero dili na mao ang definition kay ang virgin diha nga panulungan na sa religious term na nga boti pasabot wala gid siya makigihawi makiagi og makigilawas. Nya bisan pa ang Biblia nagpamatuod man niya. Nya si Santa Maria nagpabilin gyud nga ulay sumala sa gitagna sa kasulatan. Sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Nagkanayon ania karon ang usa ka ulay manamkon og manganak og usa ka anak nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon og Emmanuel. Nya ang katumanan niya na mao si Maria. Naa sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, ang usa ka ulay magmabdos og mga anak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Nya laing tagna gisgutan ni propeta Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 2. Kining pultahana masinirhana ug dili na gyud kini pagaablihan pa. Ni may lain pang moagi niining maong pultahan tungod kay ang Dios sa Israel miagi man niining pultahana. Nya kining sa Dios sa Israel nga moanhi mao ang Dios nga muluwas iyang katawhan. Nasa Lucas kapitulo 1 bersikulo 6 Lucas kapitulo 1 bersikulo 68. Daygon nato ang Ginoo ang Dios sa Israel kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Og siya mao si Kristo. Nasa Lucas kapitulo 2 bersikulo 11 nga kay karong gabi una natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Kristo nga Ginoo. Og ang pultahan nga giagian ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan mao ang taguangkan ni Santa Maria ug sumala sa tagna kini pagasirhan na nga nagpasabot wala nay laing mataw diha kaniya. Ang pultahan nagkahulugan usab kini og taguangkan sa babae. Naa sa Genesis kapitulo 20 bersikulo 17 hangtod 19. Og gisirhan sa Ginoo ang mga pultahan sa banay ni Abimelech. Subot ipasabot nga sa dihang anak na ni gipakataon na ni Birhen Maria si Ginoong Kristo wala nay nahitabo pa niya diha nga gitawag nato og pakigilawas. So nagpabilin gid siyang birhen hangtod sa iyang pagbayaw ngadto sa langit, the Assumption of Virgin Mary into heaven. But to bueno, salamat kay Brad Junard. Mao bitaw na nga og imong tan-ahon ang nahimong bana ni Birhen Maria tigulang na si San Jose. Una nga para gid nga mahibaw-an gid sa tao nga kana nga babay dili gid na pure gid na siya, dili gid na siya hilabtan og tao, no? Lalaki. Mao bitaw na nga si San Jose tigulang na siya nga gihimo siyang bana ni Virgen Maria. Pero wa na magpasabot nga kay bana nga kanang inyong gihunahuna mao na gina. Kay kana na inyong gihunahuna tawhanon ra man kay na bunga ra nas kahugaw sa inyong hunahuna. Ya hinumduman nato nga makasala ta usa sa makapahimo natong sad-an kana bang paghunahuna natong di maayo. Ngano man gyud maghunahuna man kitag di maayo sa inahan sa atong Ginoo, inahan sa manluluwas. Perti natong singgit-singgit nga giulaan tas dugo ni Kristo. Nya imo Hinoong iyang inahan sigihan nimo og saway. Sigihan nimo og